mensahe karon mga higala na si Kristo Jesus lang ang manluluwas mga higala. Siya namatay gilubong og gabanhaw sa tulo ka adlaw mga higala igsoon. No, mao kana ang dakong misyon ni Kristo Jesus nganong niani siya sa kalibutan aron sa pagbayad sa atong mga sala, aron sa pagpasaylo sa atong mga sala, o aron sa pagtubo sa atong mga sala. Namatay siya gilubong og gabanhaw sa tulo ka adlaw mga higala. Mao kana ang maayong balita sa kaluwasan diyan ni Kristo Jesus mga higala. Kung ikaw mitong misal ni Kristo Jesus kay mong Dios ug manluluwas mga higala, karong kaponon no diha sa imong gitindugan, diha sa imong gilingkuran mga higala, kung nasabtan nimo ang mensahe karon, tuloy o gawata si Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi mga higala. Kaya walay laing taagi na ang tao makasulod sa dingharian sa langit. Kapiton ko ikaw sa usa ka pagampo mga higala, kung ikaw maghinuso sa imong mga sala, kung ikaw motuo ni Kristo Jesus kay imong Dios o manluluwas sulod sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi mga higala. Bali, kaning giyaling din ako sa pag-ampo mga higala, gitawag din siya sinner's prayer mga higala. Giya kini siya sa pag-ampo. No, ako'y mugiya kaninyo sa pag-ampo mga higala, ug sunda kani kung ikaw nito minawat ni Kristo Jesus nga imong Dios ug manluluwas sulod sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi mga higala. Okay, mag-ampo ta. Atong ito ko atong ulog yung mata. Amahan ng mga Diyos na nasa langit, amahan salamat ng agawa, ng kapunon, sa amahan salamat sa imong kaluwasan na imong gihatag amahan. Pinagi sa imong buktong anak na si Kristo Jesus. Ginoong Jesus, pasaylo ako sa tanan akong mga sala. Hinuri ako sa binilhon mong dugo. Ginoong Jesus, ikaw na ang akong Diyos ug manluluwas sulod sa